kumusta iti tunggal maysa? Syakmanan ni Pagayam Eugene Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat ngayon tayo drama kiniba sa itakat manipod kan ni Pagayam tayo akaloy saan na pudpud no anagan. Ngam sakbay na kablawan tayo mampay. Dasar Alan Rodnil Ancheta, ni Marita Sagpawa, Jo Maridicano, kani Ma'am Jasmine Rivera. Kastiman ti surat ni Pagayam Kaloy, Dear Manang Biyanang, may saa ka pensyonado, iso may saa akon na senior citizen. Idi nabalo ak ng asawa ak manen, iti may kadwa agundaway. Kat agtawan iti nasurok ak 40 tinagbalin nga asawak. Inyawid ko nga ro iti balay may, kat nagden na kami kasagasawa. Tauray kayat kukuman nga ikasar tinobyak, ngam di na paimot kayat. Tasaan kanupay, anak kasagana. Rogyak ti agsalaysay. Atang, makiasawa akon. Dumanon ka nun dalari, tapag sasaritaan tayon ti kasarmi. Ha? Ay na kayo ti makamo. Total, andan na kamyaw. Taoray, jak kumapay kayat, 20 lang taon mo. Agam, kanayon mo ti panagkuyog yaw ni tinubyaw mo. Sana balay, tanasingpot ni Larry, tatang. Sapay ko mga raod, ta saan agbaliw. Sapay ko tag na na yung ti kinasingpot na. Tatlo awan to, ti pagbabawiya malo. Makiasawan ti anak mo, Kaloy. Wala raod, asawaan dan. Hayag kasaran ti anak ko. Agam data, saan tapaya nagkasar? Dumteng to day taa. Mabutengak ang makikasarkan ka. Tama nga no al-alyaan nak day di asawam. Kunamot aman nangimon idi si bibiyag pay. Saan? Mawatan na day. Natay nga rudin. Agimon pa'y laang. Sana bale, taagdenden na tamutin. Kay, kasanaw, pag naidan nyo nga asawa, itatanal pasang ti kasaryaw. Makipagnaid kami pa'y lakumakanda kayo, tatang. Tagi patakder kami pa iti balay mi. Uwan tatang, parogyan men, ti ipatakder mi a balay may. Ay, katwana. Sana problema dahi ta. Sige, agnaid kay lata dito'y balay. Tawan mo't kadwami ka ni nanang yaw. Ang damot ten pamilya dagiti kakabsat mo malaw. Katadadan iti lugar dagiti asawa da. O sige nga ro, tatang. Sana bale, tumulong kami itian naman na magastos diti balay. Ay, bakit? Ay, bakit? Kadigdigos dagiti agasawa. Rabrabi nagdigos da. Ay, kat gagangay na. Aghani mo da nga ron. Nang rikap da niti silid da bakit? Ay kat agsukat dan ah. Ha? Ay, sos, inidap da ti silaw da. Kat maturog da siguro ah. Aha! Imposible Nabasa pa'y latibok na maturog dan. Aha! Apay akas na tiisem mo, Kaloy. Ay, umay kan. Mapantamatan iti silid da. Mercy. Ay, umunakan. Sa anak pa'y makaturog. Sumaruno ak no madamdama. Umay kakit din. Santa pa'y mata maturog. Agis istorya tapay. Bakit? Rumara, Kaloy. Papanamanan. At dalamapan ko gatangan. Balaman. Nan ikanak man iti kwarta. Ay, mano? 5,000 dadagatangan. Nagdakalan. Sige, imutan ta sinaan kan, Kaloy. Ay, sana. Di ka kadyag sasaw iti sinsina. Mabitlaan. Indak mangalay iti kwarta. Sana ka nagbinulan, Larry. Anya, amangan no masikugkan pa kayo. Tsaka mo, Wan sama, takanayo na ka makabakbakwar. Kanayo na nga agulaw. Intan to agpakita ti doktor ba kayo? Wan, Larry. Ay, nagsaya atin no masikugkan. Madaan ta adahos iti anak mo kasta. Wan nga ron Ang damat pagsayaatan na ti kaadata diti balay da tatang. Taada ni Nanang Mercy akatulungak.
Ang mga awir to iti anak ta no bilang laan. Ay, kuwi na. Addan to pa'y mang patanggad kan ka, ah. Tanay, adamang nga ro trabaho. Uy, lakay. Ubing pa'y mo ni Nana Mercey. Ta, nasurok la 40 na. Napiksa pa'y nga agaw aware. Kain ubing pa'y. Isu nga ore aganak ka iti sa nga pulaw, awang problema. Taad dati agsyuman kan ka, akatulungan ta mga aware kadagiti anak ta. Uwan angam, sobra man ta sa nga pulong anak. Diyak ka ba alanday ta? Uray upat 105, mabalinan. Mersay, aldawan. Apay, di ka pa'y bumagon dita. Apay, maditirik nam. Ay, mading arod ti rusok ko kaloy. Awan gaganay gaya. Anya, ay, apay ngay. Enyat kindan mo aya. Awan mat nga makapangpanganak itipyas kan kalamansi. Ha! Di ka pa'y nanganitiin na po'y. Mangan kan itinalsam. Kayat ko nga rod, barang sumarantaak. Alan yalaan nak itipyas kan kalamansi. Pakala ko maitipyas. Kitawan mo't mula tapyas. Katingkag biro ka! Naawan isang put mo apyas kan kalamansi. Nasaysaya at laadi ka nagaw awid dito'y balay, kaloy! Ha! Tanang, kuyo gandak man. Papanamaya anak ko. Inak ko magpa-check up, ta sa anak ko na nagbinulan. Ang mga numasiko ka kun. Kasta aya. Ay, maala, kuyugan ka. Uray maditirik na. Ikarigata kanak ko. Ha? Anyat marik nayo aya nanang. Aglaladutak nga rod anak ko. Basta. Diyak maawatan ti bagik. Kaslada kayat ko akanon. Diyak amuno anya da itataraon. Maditirusok ko. Kan agulawak. Ala, agpada tayong mata ni Timarikrik na. Kastamat laang Timarikrik na kita. Ngampasat siguro ti panaginaw ko daytoy. Wan siguro sige, mabitla ang ngarudan ako tagrubwatak. Kuyugan ka. Kumusta ti resulta ti check up mo, malaw? Masikuga ka talaga, nanang. Ay kat nasaya at Uwan, nanang. Nagkapon nyo. Ape, nakabaybayag kayo. Itay lang urayan kayo. Napanak mo't nagpa-check up iti doktor, anak ko. Ha? Anya tim pa-check up yo? Ay, agpada ta. Masikugak mo. Aniya? Anya mat. Agpada kami mat gaya mamasikog ka ni nanang. Ubing pa'y mo't ni Nana, tagbinulan pa'y laang. Aging kat agbinulan ti babae, mabalin na pa'y tagsiko, bakit? Kasanong nga rin matulungan na kinto nagpasngayak ngay. Nagdidan kaming tumat nga ganap. Imbis nga iso kumamat ti katulungan. Nalala, sana balay. Payabak to ni Nanang ko, tayo sunto timang patanggad kan ka, malaw. Di lagbay. Lakay kan bakit dan nga masango da pa'y latagan anak. Baybayam ka di idan, bakit? Laglagi pa yung abindisyon ti anak. Iso adi mo babalawan ni Nana nga nagsikog. Uray kas di titawan na. Ay na! Ay, nasapay ko ba? Talalaki to'y sikog mo. Bakit? Tatlo ada junior ko. Ay, nagpa-apros at dyan mo. Apros. Ay, lalaki ka. Ay, anak, wen. Tatlo ada junior. May kaninanang mo. Tanay, pasi ka babae na giti na una kakabsit mo. Apay, kanyat sa ngita, Mersay. Noab mo klaba karga anak. Diyak ko maimpalupos nagsikuga. Na, papayayakas ta ka. Ang bang kumangagragsak ka. Tandang tumanin anak ta. Lakay kan bakatan. Ngam agkikiadak pa'y ladita nga agsiksiko. Kababain. Mawagiro ba ngay bain mo? Ta nagayatan ta ti panagsikog mo. Yan nagasawa tamay. Masikog ti anak mo sa masikugak mo. Anyalat sa wandagiti taon ngay. Awan bibiyang na kita tataw. Ha? Umapal na kindi uray la kaya ka. Makaputo takpay lang. Uray kasta ti edad mo. Kahit agsikog ka pa'y bakay. Iso nga gragsak takit day.
pagyamanan tati sa balimanay na bendisyon, ngayon tagti abo ka na ta. Ay, man! Naimbag pa'y kadalari kang malaw. Tadan to nanak na. Kakaskasar dalang masikugan. Ha, ay, wala. Kinsan lang ni maluti masikaw barok, pati ni bakit ko. Ha? Aha? Hindi ka lang mangrabak, tatakalang. Masikog ni Nana Mirsay. Wan, nagkidanda nagsikog ka ni malong anak may. Ang daman ni nauna nga anak ko, nukas kasanaw. Ay, wala niya. Tamay ka doang asawa yun ni Nana Mirsay. Ay, naimbag kayo, pay. Ngam siya ka? Awan? Nabayagan nagdantin na kami kang bagakaw. Mo ang pay oray may saan na bukal may. Ha, ay, agagat ka nga binabarok. Awan nila tamay. Iswa nakapapal kaya talaga, tata. Ay, sana all. Ay na, nabanog ako namang isalsala ni baby. Agsangit matlat ta. Ay na, uray to'y adim, nalampay. Awampay kasi nublat mat nga gawawir. Awampay katulungan mat. Takasanong makigidgiddan kay to mga agsiksikog. Ha, Imbis na matulungan da ka mga wawir itapu ko yung sana na. Tanakigiddan kay matanaga na. ala, pasensya ka na ko. Yag mo ni baby, tadwada nga uba Ay, duwada nga isala. Sana, ang mga namaybatan nyo pa'y layda. Sana bale, tao may nikatuga nga kababae itong bigat. O may nakanutulungan. Ay, nadal na kamanod na rin. Makikiyak dito. Kinikinak itay. Iso akikyon ka mo. Ay, baston. Ay, namabanduga ka makiki. Daytoy pa. Baston ko nagmat. Ha? May kutoy na pintas nga asawa ko. Dananang kanta. Agkinkin ni kidamat lakay. Wala ron. Imapaldan sa manang bakit. Nagpensyon kan kaloy. Wan, apay, aday pagatang mo. Ikanak man iti kwarta, taagawid ak ijay lugar ni. Banay, kanayon ka lang agawin. Kailiw ko nga ro, dagiti dadakkel ko. Alan 5,000 laeng. Uyugan ka na. Saaneng, adayo ti biyahe, maulaw ka laeng. Saklatan, agsubli ak tumutlan no bigat. Sige nga, Rod. Mapilpilit kan samot laeng. Ibagam ano, mapilpilitan ka, tauray jakon ang subsubli ditoy. Ha? Ay, saan? Saan ka mapilpilitan? Bakit? Sige, ikan ka. Tatang, lumasin kami iti pagnagdan, tanalpasan ti balay mi. Katuwa na. Masaya at may tanalpasan ti balayaw. Wan tatang, panawan da kayon kaninanang di ti balay. Wan, awan problema iti dayta. Sa nabalay, tanda ni Mersay, ti anak na yakan kadwak di ti balay. Kaloy, masikugak manen. Anya? Ay na, ay nagsaya atay. Ang dama ni pasikat kon kadagiti awan anak na. Ay, kwarta man nga rod, tadagatanga. Sige, manuti ka sa kulam. 5,000 laeng. Ha? Ay, panguso sa ramaya iti kwarta. Ha? Awan ba't makita ka agad gatangan? Igat-gatangak dananang kantatang ko iti kasapulan da iti balay. Sige nga, Rod. Mabitlag, taykan ka. Lukas ta, masikog man ni Nana Mirsay. Wan! Awanan! Inatiw ka manan barok. Pati jay manugang ko. Nalumbaan mida. Ay, talaga mo na. Ang napigpigsan sa matidara ni Nana Mirsay, da kayaw. Ha? Anyat kaya't mo asawain.
Saan yung mga karup-rupa di puto iyaw? Ni mo Nana Mercy, di kayong ingas na. Masigurado at sumarunon tong anak bay. Kayong ingas kunton. Kaano-kano ang makarwar tayo dito ospital? Intong bigat ka no bakit? Ay na, sinin dagiti anak ta, Mersay. Kat lalaki da adwa. Ay nagtarda. Nagtatangos dagiti agong da. Anda man ipasikat kon ka dagiti kakaruba. Kanda. Ha? Aguray ka. Oh, apay nga ap-aprosam tagong mo, Kaloy. Sa anak mo't anatangos. Kastamat kan ka. Hanggang... Ay. Apay ang nagtatangos dagiti pasngay mo. Ha? Apay ngay. Sino ti imbalaan da iti agong Mercy? Oh, kumusta ka, Mercy? Bakit ka nandito? Oo, kasi kumustahin ko kayo ng mga anak natin. Ha? Kanyang anak natin ti bagbagab. Sika, ha? Mercy, sino da ito'y natangos sa lalaki? Kwa, Kaloy. Nakakaintindi ako ng Ilocano. Ako, boyfriend Mercy. Ako ang ama ng anak namin. Ano? Ay, Mercy, budlo ka niti bagbaga da ito'y lalaki. Pakawadan na ko, Kaloy. Ha? Kanyang kaya't mo sa Mercy. Ni Eduardo, ti amadagiti anak ko, Kaloy. Anyas! Ha? Pakakasalan ko si Mercy. Kasi mahal na mahal ko siya. Apay, aramin mo, tikas to'y kanyang Mercy. Apay! Ididamo kasla jackpot yun ti imbaga ni Mercy. Tajak ni Namnama aliputan na. Kat pati pa'y gayam ti naunang anak may, saan gayam nagtaod kanyak. Iso ang nasakitanak iti husto. Nang runa kat impatag ko dagiti ubeng, nga impasikat ko kadagiti karubak. Tati amok talaga nagtaod kanyak, ngam nagbidutak gayam. Pimanaw da nga rod kat jakon amono sa dino tayan dayta. Alakastan, pipagayam mo, Kaloy. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Kaloy. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose parity script kan drama ni Jenna Almoite. Diyos tangina, kada kayo. Amen. Naimbag nga orasyo, papagayam. Ti pakasaritaan, nga intay drama itakat nagapaw. Kanipagayam tayo naglingad, itinagan alanda. Kastoy man, ti kunana. Dear Manang Biyanan, may papan kanitatang ko, ti kayat kong ipadrama kan ka. Tay di kapigpigsaan na bisyo. Manipod na tay ti inak, saan na matataaw iti balay may. Kat sumangpot tulad ta, iti kay kayat ng aldaw. Aging ga na damag ko apati sukal, sinursurunan ngay naramed. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Kwarta man, landa anak ko. Ni, pangaramatan nyo iti kwarta, tatang. Gatang ko iti bagas. Ay na, kagatgatang ko iti bagas iti kalman. Kagudwat ka ban di ginatang ko. Ay, kwa, igatang ko gayam iti abuno. Ha? Anyat abunwan nyo, kanatay mat aming nga imulayo anat natang. Tabi na ibayan nyo mat. Abunwak, bareng agbyag damanan. Ay, saanan nga agbyag dagijay. Nabayagan na nagango dagijay amulayo. Di sukatak tayo mulak. Kat isuntot ti abunwak. Ay na, kadagmula kayo pa. Sakay to gumatang iti abuno. Ay, feeds lang arodan ti gatangag, anak ko. Anyat pa kanan nyo iti fates, kawa mababoy tayo.
Idolin ko tagumatang akto iti buryas. Tapno adda sigo din nakasagana akanin dantaw. Ay na, di buryas ti ununan nyo agatangan sakbay ti feeds. Mala, ikan na nga ron iti igatang ko iti buryas. Ay, syakton ti gumatang no talaga kaya't yung tagtarakan iti baboy. Na, apayaya kasta kalanda. Nakaimimot ka. Apay, nusan aga po kanyak? Naitao ka dito lubaw? Nusan aga po iti kinataer ka? Naipasngay ka nga raw na napintas, Ay na, tatang. Pagrigrigatak ti kwarta nga ititad ko kada kayo. Nga mapanyumot na isugsugal. No di yo sardangan ti kastabisyo yo. Di kay ikan iti kwartayo. Tandaanan nyo dayta. Nay na nagbaliw talaga di kasinsin mo markaw. Manipod na sursurok ti makisugal. Imimot ki din. Kastay, angkal. Wain ka na kan. Isumot din tinagbaliw. Imbis asya kumata siya ti makisugsugal. Ay, madin sa ti ipikto ti sugal kanyak. Tay mimot-mot din dyan nakaw. Kasanaw, kat kanayon kayon sa mga amin na maabak. Ay kagagangay iti agdadamo, maabak. Jakpay napadasan ti nangabak. Manipod na sumok ko day taabisyaw. Isumit lang imimot ni insan landa, May busa talaga ti kwartana, no dawat kayo adawat. Aha? Masuronak iti dayja kasinsin mo. Nag-imaut. Uncle, idyan yung aminin ti agsugal. Sagpaminsan lang ka, nakan. Ay, gatang man ki dito'y rilaok. Ne, apay nga ila ko yung dayta, uncle. Kat regalon sa ni insan landa kada kayo dayta. Regalo na idi-birthday yaw. Sana ya? Diyan mo lamaos usarin. Itala nga inosar kaw. Ay, pakitakin ka no kayat mo. Gatang mun. Nalakalaan ti panagilakaw. Anya? Alaan ka na kan. Gatang maun. No may agungat ninsan landa. Ay, saan? Basta di mo ipagbaga. Kasano nga ron ang mausar ko dahi tarilaw no jak mo't ipakita? Anyat agrilo ngay dahi ti bulsak. Ay kausarem lata. Ang no adda nilanda. Ay. Uksutam adago sa inwan. Ni, ape akas lag kukurot kayo ita, tatang. Madeng nga rod tirik na. Kay inom yo dahi iti arak. Kurang kit di iti inom da ito ya. Kaslad na ng tudtudok adagom iti dyan ka. Nagsakait. Mabisin sa iti napait adanom. Napait adanom nga. Mo na. Tay nakabuti magatgatang iti istor. Tay nasangar. Ay na, saan man natangkan ti ulo yo, tatang? Ay na, mga asawa kay kitin. Tapnagtal na kayon, may mayat pay. Aha? Asawa nga. Uray gaburanak iti adaw nga kakapintas a babae. Jak kayat ti mga asawa. May mayat ti batay a balaw. Ngantay matay a kasadaw. Nukal baryon tumula ti biagmaw. Tatang! Ay sige, tarumara. Hinakagbirok iti agas to'y sakit ti tiyan ka. Maray, gatangem man to'y butas ka. Dakkel nga min kanyak. Ha? Na, apay ngay lakom tabutas mo ngay. Anyat usaram ngay mapanagtalon pari agaw. Mag-retire akong nagtalaw, maray. Ala na, gatangem mo, uray bargin ka. Anya mo day tangay. Kapitpitak abutas. Ingka kay laklakaon. Hey. Di mo pa inugasan magtan. Malaki din. Isunto mo ila mausar. Nalan, taytin munto ka nila kay mau. Gatangem mo. Ay, ladingitat nga madabutas may. Ingkay lakoy ti sa balay. Dayto yung rodakil akal di raw. Napuskol daytoy. Na, apay nga gilako kamutan iti kagawaan niyaw pari agaw. Ta sobra una yan ti kagawaan may. Napunaw ni Jibalay. Manongay takaldiraw. Uray 500. Saan unay anaus-usar dayta? Ginatang mi iti 25 dayta iday.
Sige, uray 500 din. Ha? Sige, dayta kalderon ka like. Saan na dayta butas? Aray, intantad na pagtayakon. Ay, awanan. At na nagipulong ko ni Kapitan Paray. Di tayo makasugalan. Anya, apay ngay. Impulong da nga road. Iswasabal yan tayo ti ay ayam. Ha? Anya ngay ayam. Saan na baraha? Palot laangan. Aha. Kuno na bayagan na naisardeng ti palot. Impari da nga rudan. Saan ang manok? Lawa-lawa. Anya? Sige. Padasan tayo amin, paray. Uy, parit dan tumanain. Padasan tayo tuti ipais. Ngilaw. Kas kadalamok apag palutain. Tatang, ayan tayo dakala kaldero. Awam mo dito yan. Kwa. Binulod ni pare ikaw, paglutuan na kano itidikay. Anya? Ay, katay dua na lalawa, bandihado, breakable nga eh. Awam mo dito yan. Kwa, binulod ni baka. Pagikad na kano itilutuan na aputaw. Ha? Nay, itaman pa nga umay dagbulod kada tayo. Wen, bye-bye amida. Madita gimimot anakaw. Basta nadandadagi jay atan eh, nangina dagi jay tatang. Napukaw ka nung arod ni kumpare, tay kaldiraw. Pada ka nung nang takaw. Anya? Tay mo bandihado adadakail. Nabuong sa kanon ni baka. Natinag sa kanaw. Anya? Ay, nainsan. Lukluk ko na kaniyang galagaw. Ha? Anyat kayat mo asawan, insan Marco? Kuno ila ko na di kaldero yaw. Kantay sapsapulam abandihado yaw. Anya? Kantay ito na eh. Inla ko ni tatang mo kanyak ti rilaw ay regalong kong kuwana. Ay, unay mutan ni tatang. Kaya insan, kuna na adyak ka na ibagbagakan ka. Ang makonsensya ako mo eh. Kas lang amin, kanunungak ni madinga aramid na. Nukas jay. Wah, insan, alamon da ito idulin mo. Tamo ka na patag da ito arilaw. Tarigalom ko't nga rod kan kwa na. Sige, bayadak lang ang tintin mo akwarta kan kuha na insan. Sana, basit labanag da dya insan. Unay mutan ti kastang aramid yu, tatang. Kumkompormintin kay may laklako dito'y balay. Tapnon tala pagbisyo yu. Di na mo ngamin ikan iti kwarta. Di agrimedyo Wen angam. Ay na, agulbod kayo pa yan. Kuna yung ay pabulod yu dagi jay kaldero kas kada bandihado. Ngamin lako yung matgayam. Bayadak to, no ada kwarta. Sadangan yun ti panagbisbisyo yu. Pagbalinan na kayo pa yan nga ulbod. Kababayin tiraramidin yu. Man, ano ayan no agtalinaad kayo na dito'y balay? Maburyo nga road. O di agmula-mula kayo iti sabsabong, ano natang iti paraangan. Ay, saan ko alin dyan dagita? Awan esem ko ngagmula-mula. Kaya't yaw tay gatangan kayo iti sewing machine? Na, Amuyo mo tagdait. Tap nagdalibangan nyo dito'y balay. ay manjak. Masadutak ngagdait-dait. Ay katsardangan nyo nga rodin at agila ko iti kagawaan dito'y balay. Kababa iti kasta raramidan nyo. Intan agtiliw ta iti lawalawa para Sige. Diyak pa ila makaumay, tanay. Anda papanan may, kani bakit kaw? Ay, papanan nyo nga ay. Pasyaron may, teka anakan mi nga da sakit na. Anyat sakit na paray. Kidney ka daw. Nagbirbiro ko da nga ron iti kidney. Ay, ang mga nadamong maglako iti kidney. Ay, uuwan anya. Magatanggaya man di kidney ita. Kawan, di kasinsin kaw. Inla ko natin may sakit ni na iday. Ay, manungay paray.
Jak malagi po numanaw. Basta dakkel matagatad tinaglakwan na. Nasurok sa agasot aribaw. Sino nga dyan ko na magkasapulan itikin ay? Jay kanakan may. Ibagam tayo lakok to'y may sakit na. Anya, sigurado ka paray. Wen, basta agad bansda takasapulak ti kwarta. Ha? Ay, sige tayo bagak iti ka na ka. Pakamuan kantaw paray. Anya nga ti ko na dyan ka anakang paray. Hawan ka no. Masapol nga pa-check up ka kanupay. Ay na, nasalon atak. Awan ti rumba nga pagdanagan na. Ta fresh na fresh, kini nga ilakok keng ko ana. Basta ko yung ganda kantaw nga agpa-check up. Nautangan na mga paray. Ha? Sana balay, makasiguradon tayo pagbayad ko keng ka. Anya? Ala na paray, di oray ag 2 times ti bayadak to keng ka. Basta pautangan na, oray 5,000 unlay. Hala kayo, tila ilakla ko yung uncle. Patikid niyo ila ko yaw. Kawanan tawam magkwarta nga raw. Nag-iimo mo ninsan mo. Ay, kapilitan nga imutan na kayo ni insan. Tanabisyo kayo mga main. May saka mo. Nan, pautangan na mangkiday. Uray 5,000 lang. Di ka madanagan. Tano mailakok tikid ni sikati umuna bayada. Nya mo day tangay. Nagaduti utang yun uncle. Nautangan yan sa amin na nakalugaran tayo. Kay, anya kumaka, ada mo pagbayad ka. Ha? Alan aka-anakan, 5,000 lang. Pasensya kayo uncle. Awan may pautang ko kada kayo. May saka mga imot. Nagpadaan nyo, iti kasinsin mo nga imot. Ha! Nakman la umutang iti sa balen. Nasayata si Mangkut kayong tatang. Nabarbartag kayo manan. Rawon, bibiyang mo Nasak mo, tagdaw-dawat iti kwardakan ka. Wan, ngam nagaduman ti utang yun. Sinursuryo dagiti kakalugaran tayo nga inutangan. Wala imot ka. Kan kwardak ti pagbayad ko, tadaw roraya ka kwardak. Wana, tanadamag ko nga intulag yung kanong takid niyo. Wala! Ilakok to may sakit na. Sana bali na lakaya ko. Unay kayo umatan. Tila raramidan niyo. Kakaiso na makaigamaktor ni tinakilagatan. Urakas no, makaigamagpaimat itinakilagatan. Sakbaya maong kilak. Tatang! No, dahil di gumatang itidalam kas kada apraw. Ilakok mo na. Mailakok ayam dagiti pasati bagay. Ken, ureto ilapaya ko ano, magatag si ilakok. San sa mabaleng. Unay kayo umatan. Malala, ano san tati agpila paray? Tapno machikap ka. Masapula machikap ti kidnem. Tapno masigurado ti ka nakak. Anasaya at ti kidney agatangan na. Ay na, nasalon ata ko na lang arodain. Basta may bayat na may pa-check-up ka. Wala. Sige, agpila tangaro dito i-clinic. Paray, kasanungay. Ada magayam diferensya ti kidnem. Nagadu magayam ti batonan. Ay apay nga yakas toy. Ay ulbod dahi dyan, doktor. Ay, nakasalsalon atak. Kasta, ti resulta ti check up ka. Ay, talo na doktor, tinagpachikapan ta. Pagpapada da iti resulta. So, pasensya ka. Saan mi natuluyan, ti plano may, takas tama.
Anya, ay kakasano nga roden nga nagitinagado nga utang ko paray. Kakasano ang mabayadak. Ay, baybayan ta utang. Tikit di salunat mo tikitaam. Agpagas ka, tapno agimbag ka paray. Ay, saan na mabalain? Law-lawan ko na nagpaduktor. Jakla ko man nagpatpatsik apain. Imbis nga awan sakit kaw. Ngam kelat mo tanagadan. Apay kay. Kasta unay asang sangit ti amak, idinamuan na ti sakit na. Madimat tiriknak, tajak ni namnama, nga dagayam sakit ni tatangkong. Nagbabawyan na tinalabas sa panagbisbisyo na iti kalabas, kanti panagut utang na. Impaagas ko nga rod ti amak, kat aging gaita, madama pa iti panagpapaagas na. Kat iso ti maysa, apaggasgastusak ita. To'y pagayam mo, landa. Ala, pagayam landa. Anusam nga si kaswan kan pagasan ti amam. Tapno agimbagan. Ay, no sukir to mga men ni tatang mo. No bagbagam kontra na kamay. Ang mala at daditan. Di bunong taan tamangan no. May nayon pa'y lapa ka estresan na. Bueno, papagayam, di taan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam landa, dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose para iti script ni Jenna Almoite, agyaman kami, itingkay panagdangag. Naimbag nga orasyo, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay drama ita, kat nagkapo ka ni pagayam tayo naglingad, itinagan siglat. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Biyanang, siglat latan ti panagan mo kanyak, taray tatibirngas ko iti lugar may, gaputan na siglatak kano iti babae. Basta makakita nga men iti napinta sa babae, armekon. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Nay, nagbanglo ka matan siglat. Sa dino ti papanam? Inakagdataw, nanang. Asino ti pagdatunam? Jay kaanakan ni Tata Damasaw, tagay loko saur. Jay nagpintas kan nagpudaw a babay. Nanang. Ay, inak man armal, barang kayat nak. Makas-asawag nga minan, nanang. Ay, kat lalay ngam barang ison ti mailawan kan kanak kaw. Anya mailaw ka nasasawin nyo mo't, nanang. Nagtaurak nga anak yaw. Sigurado nga gusto mo't kanyak day di babae. Anyat nagan na ngay. Jak pa'y amaw, tinagan na. Damagag tupay lang no madamdama Ay na, anak ko, nagadon, tinaram mo nga mawampaylat ng songbat kan ka. Ay kat adan tulat taan, nanang. Ipalapal ni ayat, bareng numaisalat kung nadangaraw. Jak pa yung mabilang dagiti babalasa nga nagdatunam, gapoy ti kinaadudan. Unay kalaki din ayan, nanang. Adan tulat ta balasa nga mangsongbat iti ayat ko. Day, papanam, siglat. Mapanag kaya balay da Tata Damasaw. Indak man arman dyan nagpintas aka-anakan na. Ay, nakakita ka lang iti napintas. Arman manan. Uwan anaray, nagpintas ko naman. Dayjay a babae ti kayat kong asawain. No, kayat na ka. Kayat nak dayjay, laray. Uray po utam timbagakan ka. Nagadon tinaram mo ka baranggayan tayo. Ngam, pinaay da ka lang. Awan tinapasungbat mo. Adan to na ta. Iso ngay nawagan da ka iti siglat. Tanasiglat ka nga garam. Ngam awan mo timangsungbatkin ka. Dinakman kan cawan laray. Adan to lat tamang sungbat kanyak. Iti da ito kinasiglat ka. Awan kita, iti mangsungbat kanyak. Anda ti masapol mo siglat.
Kwa? Tata? Anya kwa. Pasyar ko majay kaanakam, tata damasaw? Ay ket sumrek ka di tabalay kasaritam di ka anak ha. Ay, agyaman na, tata damasaw. Apa pinanawam ni Siglat ijay salas ka anakan. Kasano jak panawan, Uncle? Duan nga oras tinapalabas ngam saan mat ngagsao. Anya? Naktanganak pa yun ngagtugtugaw. Umisi-isam matlatan. Nababain la siguro ni Siglat dyan Kasaritam latat no saan mo tamabainan. Ay, wan, Uncle. Ay, no di pa'y lagsao. Pagawid ako. Kwa? Anya nga min talaga ti ibagam kanyak, manong Siglat. Ni, di ka malagsaon, manong. Mano kayaw nga kakapsat dyan, ha? Ay, agyam, anak. Nagsao ka matlaangan. Sa nga pulo kami nga agkakabsat. Ha? Ay, nagado kayo gayam nga kakapsat. Manungay ti lalakay, kan manungat ti babae, dyan, ha? Pasig kami amin na babae, manong Siglat. Ay, nagado kayo gayam nga babae. Wan? Ha? Day lang ti bagam kanyak? Ha? Ay, uwan, dyan, ha? Mababainak nga men. Anya? Ala! Agtalon nga oras na dito yung agsangsango? Day lang ti bagam kanyak? Ay, mabalin kan di. Agawid kan. Tado pa'y aramidag dito balay da uncle ko adamaso. Agsagana kan nanang. Nay! Anya ti saganak, Siglat. Umada na intilong table, nanang. Asino ti agkasar? Da kami kini dyan, ha? Anya? Apay kaya nayat mo na yan ni Jana? Sinong batan na kan? Dandanay, nanang. Mariknak akayat nakmat ni Jana. Anya? Imbagak amin ang amarikrik na para kinkwana, nanang. Imbagamon tayat mo kang kwana? Ay katuwan, nanang. Nasiglat da ito yung alakyaw. I love you, kurak kinkwana. Anya tinsong bat na ngay? Kwa? Imisim lang. Naa, may samlaang matgayam. Ipagarup mo na kayat na ka? Siyempre. Agpakipot pa'y mata ni Jana kanyak, nanang. Narigat mo't ano song batan na kadagos. Ha? Baliwak tumaran, timapan agdaton kan kwa na, nanang. Si kamanayin Siglat. Imay kala dito'y balay di kalman Uwan, tatadamasaw. Ningay Jana. At daditaw na sumrek katag sarita kayaw. Itay ka pa nga umisisa manong Siglat. Makaturog-turog kan samet tayo, Jana. Medyo. Anya ngamin ayati ibagam kanya. Talong orasan tinapalabas. Nga mabilbilang dagiti ibagbagam. Mano kayo itayan niya kakabsat, Jana? Day taman ti dinamag mo iti kanyak. Ha? Awan ka din ti sabali nga ibagam kanyak. Ado, Jana. Ado! Ado ko na nga awamot. Awamot ti ibagbagam kanyak manong Siglat. Nangan ka ka din, Jana? Nalpas kami nanangan Anyat sindayo ngay. Pinakbet. Adda karnina. Adda.
Ay, mas gayam ti sindayo Jana. Adda ka di pa'y damagam? Ah? Adupay nga mintaramidak, manong siglat. Nay, si kamanan ti masabat ko diti paraangan laray. Uray si kamat siglat. Si kamanan ti masabat ko. Papanamaya, laray. Di talaang. Anya di talaan? Sa dinaw? Diyak ibagbaga. Basta di talaang. Nagrigat ka kasarsarita, laray. Sika, nagkapuam. Ija balay da tatadamasaw. Kanya tinaramid mo ijay ngay. Ay kat napan ko pinasyar di umok ko Anya nga ubok mo asasawam siglat. Ni Jana ti umok kaw. Gaputa isaw, tinagumukan to'y pusaw. Anya? Agsagana ka, laray. Apay nagsagana ngay siglat. San ka di ako siniro ka? No dagkas-kasar dito barangay tayo? Wan, siglat. Apay aya. Asawaag taon ni Jana. Isong agsagana kan. 5 ababoy ti mapartay inton kalay samay. Nagadumatan siglat. Kurang pa day tangay bagak, lare. Nayo nagtupay iti 5 akalding. Nay, kabarbaro mo day ta t-shirt kan sapatos mo siglat. Una nang. Bagay ko kadimot lang. Ay kat bagay mo at natar ka matanakaw. Ay na, sigurado ang magustuhan nakitan ni Jana. Gapot na kabarbaro ti t-shirt kan sapatos ka, nanang. Apay, di mo pa'y napasungbat ni Jana? Dandanin, nanang. Konting kembot na lang ako nada iti Tagalog. Lalay ngam nga roda tapno makanubya kamutan. Siglat. Una nang. Mapana ko ni Jabalayda tatadamasaw. Inak manin arman ni Jana, bareng mapasungpat kaon. Kat iyawid ko adago sa hindi balay. Jaskay, si kamanin ti masabat ko diti paraangan, laray. Uray si kamat siglat. Si kamanan ti masabat ko dito parangan. Unay ka lagi ding. Takanayon tangagrana diti paraangan. Si kaman siglat. Kastoy mo't nga oras ti panagnag dito paraangan Amangan no agawit akong numadamdama, si kamanin ti masabat ka. Depende. Anya dipindi asasawam, laray. Ay, awan. Lipat. Si kamanan siglat. Wain, tatadamasaw. Nasiglat ka talaga nga umay dito'y balay, may. Aga-asem, inaldaw ka nga umay. Ada ka din ni Jana. Tatadamasaw. Aday di kusina, may. Aglutluto iti pang maluman, may. Sarong karak manin ni Jana, tata. Mala, sumber ka siglat. Uncle, api ngay may manan ni Manong siglat. Kasaritam latan, tapno awan mat ti may pagbagana. Saan kami imit ngagsarsarita no umay dito Di mo nga rodag sasao. Umisisam latan kan kanayon na damagan no mano kami ngagkakabsat. Anya? Kabisadok pa yan nagiti ibagbagana. Managbabain lang amin day dya siglat. Iso nga awan ti may bagana ken ka. Ala, mapankalatan ni tayan na. Tapno saan amabainan niya may dito'y balay. Wan, Uncle. Di ka mo't nagsao manong siglat. Anyaya ti ibagam kanyak. Anyay tayan tin, hagan ni tatang mo, Jana? 20 minutos ang agsangsangot ang di talagayam ti damagam kanyak manong siglat. Ulila ako na demang. Nabayagan nga awan nagiti dadakkel ko. Kasta ka day. Dayta ka dila ang ti ibagam kanyak. Ada ko may bagak, Jana. Oh, anya dayta. Mabainak ba't namang ibagak? Amangan no, kagura nakton, no, ibagak ti kayat kaw. Ay, anya nga min dayta aya. Saan ka nga tago mura kanyak, no, ibagak tagpaisaw? Ay,
Ibaga mo na, ano niya dayta? Ah, Naktanganak pa yan na nakatugaw dito eh. ang mga no, di nakton kasarita no, ibagak tagpaisaw. Jana. Ay, nuawanan ti ibagam kanyak. Inakitulo yung teraramida kiji kusina mi. Ha? Anya kamutan laray. Apay ama kaong ugat kasiglat. Kanayo na si kati masabat ko riti parangan. Igagagaram samot ta, nyag sabat ta. Nairanran na laang siglat. Papa na maya. Nagkapuwag ka jay ilay siglat. Anya tinaramid mo ijay ilay? Apay ko ba nga ibagakan ka siglat? Secret matan Maminsan pa masabat ka dito'y parangan. Danugan ka. Ayos, narang. Anya ti ayos, anak ko. Dandanin na talaga, narang. Naglakagayam ti agarmi ti babay. Ha? Mga sawa aktaw, narang. Ibagayaw kadagiti kakapagyan tayo. Tadandani akong mga sawa. Di nakapela sinungbatan ni Jana, ibagbaghamon ti kasta. Marikrik nak, narang. Talaga akayat nak ni Jana. Nagpagkat ti panangkit-kita na kanyak. Aya, Wa na nang, idimbaga kinkwa na tayo labyaw. Imisan, kinitanak itinasamay. aw? Sigurado, nga inton bigat nga sa sarungkar ko manain. Song batan nan tayat kau. Ay, kat, very good. Ano kasta, tanay? Nagadaon tinaramaw. Nga mawa na pulos tinang sungbat kan ka, anak ko. Aw, nanang. Natairak ka din, ha? Ana, ay una yan. Nagsikil mo tanday tabuok mo. Ingkabil mo sama amin ng agil, dita. Wan na nang, jak kayat ama kuso ti buok kau. Kabayatan ti panagnak ama pa ni Jibalay da tatadamasaw. Ay patsyag, sungbatan na kita ni Jana. Nala, good luck nga rod, anak ko, ah. Agyamanak, nanang. Agdalos ka diti balay, nanang. Apay ngagdalusak. Gaputa iyawid kon dito ni Jana, kalpasan asong batan na tayat kau. Nay, itaman pa'y ajak na sabat ni Larry dito'y parangan. Nasaya at may tapasalsalilaan tayo dyan tao. Kasi tiga kong dita balay da tatadamasaw. Mailiw ako na makakita manan kini Jana. Ay, karting-aktimag na. Asinaw ti umay mo pa siyaran siglat. Ni Jana, tatatamasaw. Awanan ni Jana dito'y balay siglat. Anya ti kayat yung asawan niya awanan ni Jana, tata. Rimwarda iti kayan ayat na. Dan kayan ayat ni Jana, tatatamasaw. Hasinaw. Nilarey. Anya? Kayan ayat ni Larry ni Jana, tata? Kaano pa? Iti kalma na sinungbatan ni Jana ti ayat ni Larey. Anya? Noodi ka ang siglat. Adun adaras nga may ka dito'y balay. Nyong pulos adi mo pa'y naibagat ayat mo kini Jana. Anya? Sana mabalay na. Nalalaing ni Larey, tamo na nga ibagat ayat na. Iswari jay, napandan nag-dating. Inatiw na kan ni Larey, barok. Isan! Isan! Diyak maglon na ito! Permi ababawek itiday tagundaway manang biyanag. Mabainak ngamin amang ibaga nga ay ayatak ni Jana. Iso na udin ti panagbabawek gaputeng kalaysan ni Larry ni Jana. Awan ti sabala pabasulak no saan at ibagay.
Amo kitan daramidak. Ibagakton ti ayat ko iti babae apagdatunak. Halakastan, to'y pagayam mo, siglat. Hanyangay, naunaan kalaka nga roden, siglat. Sapay siglat, tinagamaw, upusit na mati, aramid mo tanakapoy ka mga agaram baraw. Hanyangay, inunan da kalaka nga roden. Lalaingam ton no sumaranaw. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggan, di pakasaritaan, ni pagayam sigla. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Agiyaman kami, itingkay panagdangay. Naimbag nga orasyo papagayam. Di pakasaritaan nga intay drama ita kat naggapo ka ni pagayam tayo naglingad itinagan a Julie. Kastiman ti kunana. Dear Manang Biyanang, may papaan kadag iti dadakkel mi iti asawak ti kayat ko apay drama kan ka. Agpadabalo dag iti dadakkel mi kan nila kay ko. Ka nagpada kami matiti asawak abugbog tong nga anak. Rogyak nga ruden, tiag salaysay. Anyat si Dayaw, anak kao. Bulalo tatang, mangang kayaw, ingkakalungan ni si kusina. Alaman nga rod, anak kao. Tanay, jak pa'y nangan. Awan mo't nga min naimas amasida. Mga anak nga rod, beet, anak kao. Aywan, pakibagayon tuman kan ni Garet. Taison to timang patanggad kanya kinto naganaka. Padasik to nga ibaga, ano kayat na, anak kao. Manong kanuay ti sildok tatang. Jak amo di na mat imbaga. Nawan sildok sanang. Madamat lang ta siguro ito da asweldo basit la siguro, anak ko. Aha, nubasit tumalang sanang. Tulong mo ije kapsat mo, Garet. Bayaran dak tangdaran dak. Ngumnawan tangdang ko. Sumabol na lang natin sa bala kadwada. Ninanangin at ayaban ta. No saan masangon ti kapsat mo ti umay mangkadwakan ka, July. Wanan tapno saan kang aglangan iti trabaho. Tasayang mo ti maaldawam, Joren. Sige nga raw baka isupay ti matgadak. Tapno adan to igatang ti masapsapol ti anak ta. Wan lakay. Sige nga raw. Ta inagtusukunan ni nanang ije balay da. Naganakan na yan ni Julie, anak ko. Saan pa, nanang? Ngam dandanain. Nasa isayat mo't lang no adda kayo ni balay. Sakbay ti palagpas ngay na. Sige nga raw, tay sagana dagiti balonek. Baduyo lang talain nyo. Ay na, ti tugot ko. Toothbrush ka namin nun. Alangan mo ta makitutbrush kas kada makisabonak kada kayaw. San na? Masapol nga dabukod ko nga usar. Ket gumatang kayo to iti sabali na. Ay san na? Sayang mo dagiti gamit ko dito. Amangan mag-expire. Sayang! Nay, nagdakkel mo ta si Kugmon July. Singin sa mati kargaray ta. Sana nang may salaan. Ay, nalukmag siguro nga ubing day ta. Nalungpo nga ubing. Umaman to day ta. Ha? Nalungpo nga min ni Jore ni di ubing. Nagparega ta ka nang ipas ngay kang kwanay day. Ta, naglukmag. Gandakkel nga ubing iday. Ay, sapay kumata karuproban to ni Joren ta pokok. Tawiden na kumat tinatangos ngagong na. Kandag iti napupongay ngagong na. Ay, sigurado agwapon to ti apokok no ti anak ko ti karuproban na. Ha? Akay, kasanaw. Saan ka pa nga ganat, July? Medyo agsikal-sikal nga rodan no daduman, nanang. Ay, ikat, ag-exercise ka nga min na. Magna ka, tapno makanak ka, tanay.
Ang mga numaubar dyan ta si Kugmaw. Kasi magtyapo ka. Julay, anak ko! Nakayaw! Sana nakatrang ka na tatang. Lukatan nyo latan. Day! Apay anak ko? Nakarupang ka. Ay, makan anakan? Dandanin samot ten tatang. Kat ipandakan ni ospital Saan pa'y? Sagpaminsan pa'y matlat pa nagsakit na. Paliiwam Ay, uwan. Pudno aya. Apag na idin yun dito'y balayaw ni abalayan sulita. Huwan tatang, tapno damang patanggad to kanyak. Kahit dito yan yag na ay anak ko. Agnaad dito yan aging ka pumigsaak. Anya? Ay, awan Dumakil ti gastusin nyo no agnaidin dito'y nabalayan. Mangirarit Shhh, tangiwat iyo. Kababain. Kahit sulduan yaw. Manong ay ti sweldo na. Diyak amo ka ni Jorin Tay sumot at trabaho na. Amo yung mga housewife akla ang ita. No, silduan na. Ay, isak lang. Inusan. Ni garek nga ating ba? Halan, garek. Mapan ka na balay damanang mau. Tapno si kati silduan da. Papacumay po. Dek ti may sakit ti sa kayo no silduan da? Anya tambong ngay. Masa dutak, busy ak. Busy nga. Awan mat araramidam dito balay. Dahil tala agkokokaw kas kada agkilkilay tararamidan. Nagrigat tupay taguspos ti ko ko. Kinurag parot ti buk ti kili-kili. Nagrigat. Mapan ka kidain. Ay na, apay aya pilitin dak. Dakaw na ti mapan mo kayat yaw. Naa. Nanang, agsikalan ti tiyan ko. Mapantayo ni sa ospital. Ay na, baka kung kuna na lang. Nasakit o na yan aya. Wala nang. Kahit, ayan ni tatang mo nga, itay so kumati mga lalay kang ka. Ha? Aya ba maatay, so ti mga lalay kang ka? Nakapsuta, di ka kabalan nga lalayan. Inton matong bata. Pakiayab yun lang arudan ni tatang nanang. Ay, kawagan mo na! Awan cellphone na, nanang. Inawagak ni ading kong umawang mo ti balay ti kapsat ko. Ay, sinalbag na kita ka, pamilyam. Di na ka mo tulungan. Nanang, sige. Mabitla nga ro tag si Arakpay. Kanagdigos akpay. Oresan kayo kuman nga agdigos, nanang. Agsukat kayo latan. Ay, sana! Kababain! Sana ka nero marumrum wara na ang pop. Sapay hospital niya paparanta. Agdigusak. Kan dalusak to pa dagiti kokok tanarogay. Kan galgalag pay gayam tay morang ko tanay. Yak nakalabay de katapo kun naya karuprupan ni daddy na nagtangos ti agong na. Nan! Kita mamati apo ka. Kiri mo gayam ay. Ay, nan. Kita manmat abalay. Ay, di mo matsang awan na tanay. Di kan saban nagtopbras abalayan Oliviaw. Ay. Kan di ka unay umasidag tanay. Sensitive tagong nagiti baby. Ha? Ang mga nagsakit ti tiyan no makalang abday tinabang Nagdigo sakmat. Kahit asino nga rin nabang mga angot ko ngay. Ay, sana siya. Nan, kita mamatiro pati apo ko kabalayan. Di ka nga rin una umasidag. Umatayo ka basik. Uwen ka day. Dayta. Dayta, kita amon. Wow! Ay, nagtaar! Ay, karopropag yan! Ni Joren nga anak ko ti karopropa na. Siyak nga raw! Ni Joren nga ron! Di mo ipapilay! Adabas-bastos ni katugangan, Jole. Ha? Apay, tatang? Ibagbaga na kita dyan kag digdigo, sain. Anya? Nauyaw dyan katugangan. Dyan kursunada ti style na. Kan ipaidam na dyan pokok. Di na pa'y kayat niya pasublat.
Ti kayat na, isolaang timang saksaklot. Ala, baybayan yun. Aguling magkayulatan. Tapnaawan rumso asaan niya pag kinaawatan. Ayawan na! Agruam ano ba'y bayaklatan? Iso ka ti agari-ari dito yan, naglaingan. Tatang, awawatan niyo latan ni abalayan niyo. Kasday na siguro talaga. Masurunak! Ay, wine, anyat si Dayaw. Sinabawan na karnit manok a native, tatang. Aya, kay nangan kayaon. Saan pa ya? Dito kay amanganan tagigidan tayon amangan, tatang. Halaman niya raw, tanay. Awan masida ije balay. Ken ag naudak pala dito balay yaw. Tay isupay ti maitulong ko kin ka, anak kaw. Aginaw kamat. Abalayan Olivia, tasyak tinaglotaw. Sika na, tanagwalisak itay. Sinsinan mo tiwinalisam. Aginaw kamat tapno may karom tinagadwa kang kanab. Sika, trabaho mo dito. Anyat serbi na masusilduan ka, no di kang trabaho. Nagko na nga daswildok. Adaya! Allowance ko lang, tititad tiyanak ko. Manaw, 6,000 lang. Allowance ko lang, dayta, iti makabulan. Sana sweldo. aniya, agasam nga dito swildam. Allowance ko naklang arudan. Sana sweldo, di ka makawawat. Nekat, di nagbugkawan Aglablabos kan sulita. Gaputa gululi magaglaang agram kamatan nga aghero-hero dito balay tanak ka. Kat, balay tanak ko na ito'y Mike. Balay ni Julay. Balay ni Joren. Tatang! Sutaylan! Di kay kumaga pa. Nakaturog ta po ko yung. Iso adi kay kumana riwawa. Sika tinagusari jay sa bungkaw, abalayan Olivia. Nay, anya sabon. Again, di ka pailang. Joren siya sabon. Jakam mo Jak mo't inususar. Nabasbasamad. Kajak mo't inususar. Apa nabasa? Pinagilam. Sabon mo dito, ba mo? Ay, saan? Agsabsabunak ay ato agiloak. Di ka man nagpabasol no saan mo nakita? Kahit, jay sagay-say ko nga yapeng. Apa kabobo kiti poraw, inusar mo. Ay, saan nagagsagsagay-say? Olbon! Si kalat at daoban na dito ilibak mo ba yan? Ay, gumatang ka nga miniti gamit mo. Sana dahi ta makius-usap ta mo nga ramidan. Aha! Tapnam mo man niya. Di mayak dito, binalon ko amin na gamit ko dito. Iso nga dabokod ko gamit. Pati toothpaste ko, nalokatan. Kanya kutsara, kanta sa kabinalon ko, nausar. Sika siguro tinangusar. Saan nga raw? Sardangan nagapagpabasulin Tama nga no makaaramid ang kiti sana na saya. Julay, bakit? Kanayon mo niya agapad na nanang gantatang. Huwag nga ron. Kas dala ubing. Nagbasit abanag ti pagsinsin no banganda. Italangag kabalay da. Saan damot gayam ngagkatutdutan. Huwag nga ron Nagnaadmot nga mina ni tatang diti balay. Kit, bayam kayat na mo tagnaad ditaw. Huwag naangam ka na yung damo nga ron nga agapak ni nanang mo. Mas daawak nga raw. Nagbasit abanag ti sanda pagkinkinawatan. Kasla mortal enemy da. Bakit? Day, apay nga inruar mo ni Bebe, sulita? Napudot iti uneg. Ipaidak diti papag tapno mapres kuan. Anya? Nagida ka diti papag. Apo ko, kuan. Naday ta. Agabay ta tagida akmat Ay na! Naglongpaw nga ubeng to apo ko ka. Abayin ka mamait, apo ko. Wen? Ay, di ka una umasidag kinibalong ta mga numagatlan. Ay nagloko kan abalayan sulit ha? Anyat pagkitkitam kanyak? Sa bawel? Basta di mo sagsagay dan tikodil na. Por sigurado lang. Hindi ka man nagidda dita. Bumangong ka. Amo man na kay dak dita. Abay nagidda ka mga dita. Si kaya ti abayat. Ti apokok mata. Ha? Kanawan karba nga mamang parit kanyak.
taapukok mat ni balong. Anak ko, tinala. Nan, dumandan ka kiday, taabayan ta ni balong. At damat karbungag ang mga abay kan kwara. Nay, imbag man ta nakalagip kayo, nagaway tatang. Umay kwalaan, dagiti ta dumakaw iskaw. Nay, papanan nyo aya. Ang permanente akaw na di balay damanang mau. Ijay ti pag naudak itag nanayon. Anya, tapay mo't ngay. Basta, awirak di apo ka. Yag mo man mat ni balong nga apo ka. Ay saan? Naangpap ka. Ang mga nagsakit tiyagong ni Balong numakalang abitin abang Anya? Kadigdigos ka? Wan, ngam naangpap ka lata, takasano di ka mga nagsabsabaw. Dumadan ka nga raw. Apay manan! Nagilad dito indayon, kanam mo man nakasaklot ni baby kanyak, padandanan nak. Dumandan ka! Naglawa dito yung dayaw. Dandan, tabayak mo ni Bebe. Anya? Anyat kaya ba? Ipasaklot mo ni Bebe, wino umabayak ka na kaya? Nala, umabay ka latan. Jak kayat nga ipasaklot ya po, kokeng ka, Olivia. Joren lakay, pusutan tansa ni baby. Uray ta na surok mo na makatawad na. Sayang tigatas mo, no pusote mo. At dakamot lang dito'y balay, bakit? Ay kwa, kaya't ko tagtrabaho manan. Agsubliya kiti sigud da trabaho. Anya? Tutal, adadatatang kananang ang mga awir itanak ta. Gundawayak ti kaadada. Makamu ka, bakit? No siya klama isa. Kabailan kayo matasuportaran. Iso nga oray saan ka kumanyag trabaho. Please, palubusan na ko mga trabaho lakay. Kaya't ka nga rod atulungan. Alang nga rod. Sikat ti makamaw. July. Siyak ti mangkaidakan ni Balong tapos utendan. Siyak, timang kaida, tasyak tilulaw. Siyak matilula. Dakdakkel ti karbengak talolak. Tamok tararamidak. Angam si kadi mamaw. Anya saan? Kat no siyak tinang pusot kin ni Juren. Aha? Basta siyak ti mang puso ti tapokok. Ta ipilit na. Mala. Duwata nga ruday, nabalayan sulita. Anya? Ay, agdigos ka nga rod ha. Tapno sana may stress tagong ni baby. Wala na mapisin sa matin ni Balong. Nay, apa nga mabay ka kanya, Kulibiaw? Agraraman? Kat no dito iti talaga nga yan ti idak itay. Sika ati mabay kanya. Agraraman? Itanyaga po nga umabayak kang ka, agrarapit. Diyan mo Ni Balong siguro ati malas iti dana. Nagtanggaan tamot itay. Ngam na ipaigid matan. Nala, agtimpla ka nga roda ni tigatas ni Balong. Sika tasyak ti mang isalakin kwa na. Ay saan? Di mo'y gaman, taba ka may batam. Sikan tagtimpla iti suswan na. Tatang, anda bisita. Ha? Labiwa talaga, sumita. Agin narakop kayo, nanang? Na-develop dan iti tunggal may isa. Awan dakas na, bakit? Anya nga awan, kababain. Anya langan ti sawan dagiti tao. Apay aya a problema am ti sawan dagiti tao, Julay. Ha? Wan mat nga men. Ay, awan bibiyang may ngauran niya ti sawan da. Awan mat sagsagasaan may. Nanang. Kan may isa, naka-apply kamin iti papel may. Agkasar kamin. Uray, simple lakalay siya. Nabayag matan ngay nawawir meta nakyaw. Iso agastusan nyo ti kalay sa may, anya? Ha?
Awan naramidan mi kanila kay isa pinagkasarmidan na ng kantatang tapaan da kami nulapdan mi ida nga gasawa. Nagkasarda nga rod kat ti pagyamanak saan da na nagapapa. Nalailodan iti tunggal maysa. Nanayunan pa iti anak may kat agtintinulong dalata mga awer kadagiti apo ko da. Alakastan, to'y pagayam mo, Julie. Podnon sakit tay mangmangag tayo pagsasawa niya. The more you hate, the more you love. Kasta ngamin tinapasabak ka na nanang kan tatangyaw. Apa plus apa equals asawa. Nala, itadyulatan ti pagragsakan da. Ipapas na tagragsak aginggat si bibiyag dapay. Bueno, papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Pagayam Julie. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kanisagsagot kada kayo to YouTube channel tayo Mami Jeng Drama. Agiyaman kami, itingkay panagdangay.